Ito, balik di mo. Okay na. Agay. Gibinawangan dyan ko na mong kurbagi. Bali pa rin mong shed. Nagitog pa na mong lubot. Leparo, mga kong naong. Ikaw pong kurang na trip na ko ba? Ganun nabagdok maning kahoy sa kong ulo. Duda ko ani ba? Gibinawangan mi ani. Birnis ya baron. Uy, tara, pasita. Ay, ako ginito yun ng pastor. Ngita ko sakit sa lawas niya ay. Gawas dra, ingkintro ako. Kaya dyan ko mahadlok na mo. Ay, di gano'y ka mahadlok na ko. Sampulan di. Gawas diha. Gawas na ko. Ngita rin kayo sakit sa lawas ba? Balito na ba na ko eh? Di. Uy, ano naghubo naman ko diri? Baday, sabat isang mama ba diba? Kasi siguro daw kong tambay. Ako, mga hapit. Nagibunala, nagbinuga. Okay, wad daw ko nangahoy. Kamo? Takda na jud ko sa inyong pagkatambay ba? Ang gwapo karon, bago na to tong kinabuhi. Mutabang na tasong ginikanan. No na, 2025 na. Kung saan po itong itabang sa ginikanan na wala mga trabaho? Mga hoy ta, dako na ginagtabang sila ha, oy. Tama po bitaw. Nasuko pa to si Papa kay wad ko nangahoy. Tama ba bitaw no? Mga gwapo na inyong mga plano. Nya, sa bagi paabot nyo. Tara na. Lagang pogi. Dito, kay nakakahoy ka. Kay latingan. Uy, dra kahoy. Nagtapok naman hinunta ninyo. Mura magmaura ni kahoy dire. Kan kamot ang kamunit niya. Kaya ako na kong kahoy. Buga niyo niya. Sulbad ang nilungag mo niya eh. Mawala daw kasako ni Papa ron. Kaya ko dala kahoy. Manikpay na si Papa karon kaya nangahoy ko. Abot niyo yung karian ba? Banag-banar mo. Sabay nyo ba to? Bana kayo kung matulog ko. Pusla naman sa karian. Sabay yung mga puno mo ng oras ba eh? Ikaw dyan ka sa muno aning. Dala dyan naman ang tulog rin. Sabak kayo mo naman sa karian ang tulog ko. Ikaw, gamay kang tao. Dako tagtingog. Kami pong isa, mga heron ta, dadap yung seed, patisoy pa kayo. Balihon ko ng seed. Yung kahoy ni mo, itusok ko na sa lubot. Kami pong isa, balian niyang kahoy, kami banha kayo. Kanya, mga na. Sa ito na kung nabay marag, okay ba na forma? Kining isa, marag mo di dag pa sa muno ng tulo ba? Oo ka kung ka-test ka na kung ipito mo ng ilong isa mo. Ako nagbalik di okay na ba lang forma? Ito nagbalik di marag okay na. Agay. Kitang lunggan eh. Nga nagut-ngut akong tiil. Agay, ganyan nileparo naman ng kahoy sa kuha. Gay, gibinawangan dyan ko na mong kurbagi. Bali pa rin mong shed. Nagitog pa na mong lubot. Leparo, mga kong naong. Ikaw pong kurang na trip na ko ba? Ganun nabagdok maning kahoy sa kong ulo. Duda ko ani ba? Gibinawangan mi ani. Birnis ya baron. Uy, tara, pasita. Si pastor may nakatabangan ni ba? Kabalos siguro nyo, anong gitugo nyo pagkatulog. Ay, atulog si pastor. Siya rin makatabangan eh. Tara. Uy, asawang ka. Ali diri. Ay! Di nga ako para mo guide kaninyo. Uy, ano nagdagandagan maning upat? Pastor, magay kiniya ka. Ikaw rin makasulba rin dito ba? Uy, anong sa mo? Mura mo mong dalisang-lisang. Binawangan mo pastor. Gitusok akong lubot. Ako, pastor. Gihapak akong naong. Samot ako. Ando ka gibagdok sa kong ulo. Uy, ibalik na buding mga elemento karon. Asa maron kadto na ko. Kanabit ang kakawan niya, pastor. Huwag may kawayan. Diyan may gibinawangan, pastor. Sige, ako rin bahala. Panguli na mo. Ibalik na buding mo ron. Karon lang mo. Katawan daw niya. Kawayanan. Murag mo na nilang giingon. Murag nato diri. Basta pastor rin naabot. Patabang ko rin sila ba? Doon na karon rin. Kung kinsa magkagatong nagbinuang atong upat, gawas diha. Nganong imo man yung binuangan na ikaw may nakakita nila? Ay, ako ginito yun ng pastor. Ngita ko rin sakit sa lawas niya ay. Gawas dira, ingkintro ako. Kaya di ko mahadlok nimo. Ay, di gano'y ka mahadlok na ko. Sampulan di. Gawas diha. Gawas na ko. Ngita rin kayo sakit sa lawas ba? Ito, kag mo to. Napoy gusto buhatan mo. Bukan di ka. Balito na ba na kami? Di. Uy, ano naghubo naman ko diri? Na, katawan dyan na yung lingwaran ni. Matay na ni.
Hindi makaya nito dito. Hindi makaya ang puyo dito. Ayaw di ko labanan, kaya mo kita sa kuha.